Ay kato daing naas gawas ari dete sulod kidahang lingkuranan. May buntag sa tanan. Amen. Una day pasalamatan nato atong buhi nga Dios nga iyatang gihatagan og kadasig nga makasimba ta niining kabuntagon. Sa dili pa day ako kaning ihatag sa iyang alagad nga si Pastor Gideon alang sa opening prayer. Tuta sa pag dool nga to sa tumboy nga Dios ato ang ihatag atong hunahuna kasing-kasing sumala sa giingon sa ato ang Ginoong Hesus nga higugmaon nato siya sa tibok natong hunahuna, sa tibok natong kasing-kasing kusog og sa tibok natong kalangit. Ato ang ihatag nga ato ang hunahuna kasing-kasing ngadto sa pagpasalamat pagdaig sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, Dios nga mao'y nag-uban sa tanan nga mingtuo kanimo, Dios nga mao'y nanalipod ug nagtagbo nagatiman sa tanan nga misalig kanimo. Niya kami o Dios aron sa paghatod og mga pagdaig sa pagpasalamat kanimo. Tungod kay imong gipasinati kanamo ang imong walay hunong nga pag-amuma, walay hunong nimong pagtagbo o pag-atiman, pagproteksyon, pagpanalipod sa among kinabuhi. Nagmalampuson, nagmadawgon kami tungod na sa imong pag-uban. Takos ka o Dios namong halaran, takos ka nga Dios nga among awitan, takos ka nga Dios nga among pasidunggan amahan. Niya o Dios ang among kasing-kasing, niya o Dios ang among nahuna, ang tagsa-tagsa namo kakinabuhi among kining giduol diha kanimo aron sa pagdaig pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Gikan sa lapalapahang tod sa limpulo ug sa tanan nga sa among kinabuhi Ginoo. Kanunay nimong gisuplayan og atiman, kanunay nimong gibistihan og ipakaon. Walay nakulang kanamo o Dios sa tibok semana nga imong gihatag. Ug kami o Dios malao mo na usab nga sa tibok semana nga imong idugang kanamo. Padayon ka o Dios magpanalangin kanamo. Padayon ka o Dios nga magauna, magagiya o magatudlo sa among kinabuhi. Thank you so much Lord sa kadasig nga imong gihatag aron kami makahalad sa among kinabuhi alang kanimo. Tungod kay kami imong gibuhat o giumol ning naong sa kalibutan aron sa pagdahig man sa imong ngalan. Dawata o Dios ang among mga awit, dawata o Dios ang among mga pagdahig, dawata amahan ang among mga pagpasalamat ining tagna. Simbahon ka namo o Dios, amo kang pasidunggan, amo kang awitan tungod kay ikaw nga Dios nga mao'y taghiya sa tanan ug bisan sa among kinabuhi amahan. Ikaw ang Dios nga nagbag-o sa among kinabuhi. Ikaw nga Dios nga naghatag kalinaw ug kalipay katagbawan sa among pagpuyo sa kalibutan samtang kami nagpaabot sa imong pagbalik Ginoong Hesus. Amo kang gi-welcome o Dios sa among panag-uban. Sa makausahin luoy o Dios ang matag kasing-kasing sa imong katawhan nga samtang kami maghalad sa mga pagdaig, samtang kami maghalad mga awit, kinasing-kasing namo o Dios nga among iduol kanimo. Kinasing-kasing namong giduol ang among kinabuhi, ang among kasing-kasing una-una nga sa makausa imong susihon, imuha nga limpyuhan og imuha nga pasayloon unsa may mga kalapasan, unsa may mga kasalanan nga among nahimo sa among pag-alagad kanimo. Salamat o Dios nga doon nami Dios nga mapasayloon, doon nami Dios nga andam nga mubag-o sa among kinabuhi. Sa makausa Ginoo among gipangayo kanimo, ang imong presensya na usab ay among gikinahanglan sa among panag-uban, sa among pagsimba kanimo. Amo kang daygon bisan pa o Dios sa akong mga kaigsuonan nga naa karon sa ilahang Pinoy-anan o sa kadalanan. Salamat o Dios nga maghatod ka kanila nga safety, nga naang kadasig, naang kalipay, naang kalinaw. Kay diha Ginoo sa imong pag-uban ang among mga kaigsuonan nga mga paingon dinhi magmalampuson og magmadaogon sa pagkabot sa imong panalangin. I declare blessing sa matagusa sa tanan nga nakig-uban sa amo nga pagdahig pagpasalamat kanimo. Imo usab nga ipasanati ang imong pagpanalangin sa ngalan ni Jesus. In Jesus name. Amen. Okay, amen. So pabilin tas pagpamarog mga igsuon ko sa Ginoo karon nga sayo sa kabuntagon ni ata dire aron mudaig ug musimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Malipayon ba ta? Ang tanang malipayon musinggit og hallelujah. Hallelujah. Glory, thank you Jesus.
So mga igsoon ko sa Ginoo, atong awitan ang atong buhi nga Dios. Ingon diha nalipay kog dako nga niya ka, sis Brad. So atong awitan kung mahimo atong lamanuhon ang matag usa nato ka igsoon diha sa pagtuo. Hallelujah Lord Jesus. Nalipay kog dako kay ikaw ania, nalipay kog dako kay makauban na sabta, nalipay kog dako kay ikaw misimba. Igsoon ko kumusta ka na, pagkaanindot mo kanta, pagkaanindot mo simba. Kung ang tunang anak sa Diyos, Adonai panaghiusa, panagpingkil kalimtana, paharion ta ang gugma, dawata ang akong kamot. Igsoon ko kumusta ka, Pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, kung ang tanang anak sa Diyos magkahiusa. Yes, hallelujah. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Thank you, Lord, sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Ginoo, sa imong pagkapuutan nga Dios. Dios ka nga angayan na mong simbahon. Dios ka nga angayan na mong bayawon. Dios ka nga angayan na mong ipataas sa tibuok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Hantod may kinabuhi, Amahan. Mudaig ug moalagad kami nga kanimo, Lord Jesus. Thank you, Father, Thank you, Jesus. sa imong pagkamaayo, Oh, hallelujah. sa imong dakong gugma, sa imong dakong kaluoy, sa matag usa na mo kinabuhi, Lord Jesus. Yes, Lord, hantod may gininhawa, hantod may kusog, katapusang pitik sa among kinabuhi, Lord Jesus. Dili o dili kami mubulag, diha kanimo, Amahan. Yes, Lord. Kalibutan uban sa dakong nga katuyoan, inigsodong ko sa kalangitan, mga bulanon kabituonan imong gipahimutan. Yes, Lord. Mga pag-antos ning kinabuhi imong gipas-an, alang ka nako sa kahugawan, imong gihiloan, kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mong dugo. Walay sama kanimo kagamhanan, walay arang makatupong sa gugma mo. Takos og angayan pasidonggan ka, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa ngapil mo himayaon ka, hangtod ni aka sa kasing-kasing ko, bayawon ka o alagaran ko.
sa dakunga natuyuan ineksod ongko sa kalangitan mapulan kabitoonan imong gipahimutan. Yes, Lord. Mga pag-antos ni kinabuhi imong gipasan alang ka nako sa kahugawan imong gihingloan kinabuhi mo karon nahugasan sa hamili mong dugo walay sama kanimo kagamhanan walay arang makatumbong sa gugma mo takosog ang ayan pasidonggan ka hantod may kinabuhi hantod may kusog hantod may gininhawa sa ngabil ko himayaon ka hantod ni akaw sa kasing-kasing ko bayawon kang alagaran ko Ginoo. Yes, hallelujah. Yes, glory, thank you, Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. Yes, thank you, Amahan, sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Thank you, Father, sa imong matag-usang imong gidala diri, Amahan. Salamat sa imong pagpanalangin sa matag-usa. Salamat, Lord, sa imong pagligon sa kanunay sa tibok semana. Kanunay minimong gaampingan, Amahan. Kanunay minimong gitipigan, Lord Jesus. Kanunay ka naghatag sa tanan, Amahan. Aron kami karong adlaw amo kang madayeg mapasidunggan sa tibuot namong kinabuhi, Lord Jesus. Thank you, Father, sa imong kaayo, sa imong dakong gugma nga walay puas ang imong gugma kanunay sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Hallelujah, Lord Jesus. Yes, Lord. Glory, thank you, Jesus. So, ato ta sa mga pagdaig, mga igsuon ko sa Ginoo. Amen! Excited ba ta? Amen! Excited ba ta mga igsuon nga budayig sa tumbuhi nga Dios? So, kung excited ta, ipakita ko na ang atong matamis nga pahiyom. Ipakita sa atong isig ka pagtuo, igsuon diya sa pagtuo diya sa atong buhi nga Dios. So atong daygo na nga atong buhi nga Dios na ining sayo sa kabuntagon. Daygo na to ang Dios kay karon ang adlaw sa Dios. Hallelujah! Yes, hallelujah! Sa Diyos karon ang adlaw sa pagdaig o pagsimba ibayaw Gusto mo sayo musinggit o paghugyaw balaan dalaygon ang Diyos karon ang adlaw karon ang adlaw sa Diyos karon ang adlaw sa pagdaig o pagsimba ibayaw ang atong kamot mulukso
Molokso mo sayaw, mo singgit o maghugyaw, balaan kamhanan ang Diyos. Dayon ko ikaw, o Diyos na labing kamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos, naway kausapan hangtod sa kahangturan. Dayon ko ikaw sa way katapusan. Sa Diyos karon ang adlaw, sa pagdaig o pagsimba ibayaw mulukso. Molokso mo sayaw, mo singit o maghugyaw, balaan kamhanan ang Diyos. Dayon ko ikaw, o Diyos na labing kamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos, naway kausapan hangtod sa kahangturan. Dayon ko ikaw sa way katapusan. Dayon ko ikaw, o Diyos na labing kamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos, naway kausapan hangtod sa kahangturan. Dayon ko ikaw sa way katapusan. Yes, hallelujah. Ato paging sayawan ang atong buhi nga Diyos, mga igsoon. Amen. Hallelujah. Sayawan ta ang Diyos, atong sayawan igsoon. Sayawan ta Jesus. Sayawan, sayawan ta ang Diyos. Sayawan, sayawan ta Jesus. Anday ko ang ngalan mo, O Diyos, tungod sa gibuhat mo sa krus. Dili kapok na ng mga diin, sa paghindang dihangan mo. Sa balungsong sa pagday dihangan mo. Kaya ikaw ang ngayon, O Diyos, masayawan ko. Sayawan, sayawan, sayawan na ang Diyos. Hallelujah. Sayawan, Sayawan ta Jesus. Sayawan, sayawan ta Jesus. Sayawan, sayawan ta ang Diyos. Giday ko ang ngalan mo, O Diyos, tungod sa gibuhat mo sa krus. Dili ka ng mga tiil, sa pag-indak dihagan mo. Sa mulokso o pusinggit ko, sa pagday dihagan mo. Kaya ikaw ang ngayon nga Diyos, masayawan ko. Ang ngalan mo, O Diyos, tungod sa gibuhat mo sa krus. Dili ka
Musinggit ko sa patay dihatag nimo, kay ikaw ang angayan o Diyos, sayawan ko. Kay ikaw ang angayan o Diyos, sayawan ko. Yes, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Salamat, Ginoo, sa kusog na imong gihatag, na kami among nahatag ang among kusog ayon pagdaig diha kanimo, Amahan. Kay maunay imong gihulat sa among tagsatagsa kay kinabuhi, Lord Jesus. Yes, hallelujah. Dili kami ang hayang mahadlok, dili kami ang hayang mabalaga sa bisan unsang unos Thank you, Jesus. nga naagian. Ikaw ang Diyos na sayod, Amahan, nga sa tagsatagsa ka kinabuhi anunay bagyo unos nga nasalitian, pero ang saad ni mo, Ginoo, nga dili kami angay mabalaka, dili kami angay mahadlok, kay naa ka nga Diyos, anda mo tabang kanamo, Amahan. Sa bisan unsang sitwasyon sa among kinabuhi, Lord Jesus, ikaw ang Diyos na sayod niini, ikaw ang Diyos na kagita niining tanan, Amahan. Ikaw ang Diyos makahupay, Amahan. Ikaw, Diyos, ika-comfort, Amahan. Ang imong tabang maoy among kasaligan, Amahan. Kasaligan ka sa tanang butang, Amahan. Sa panahon nga mangayo miktabang nga kanimo, tanan-tanan, Amahan, instant ka, Amahan, gumutubag, Lord Jesus, kay ikaw ang Diyos nagsaad na tabangan mo kami, Amahan. Yes, Lord. Kay kahadlok ko kabalaka, kay ang saad mo, Ginoo, magauban ka karon og sa walay katapusan. Walay makulang ka na kung anaa ka sa kangit man, O Diyos, kahayag ka. Ang agianan ko, gidanagan mo, halandan ka, Ginoo. Kasaligan o dili ka mabugan, kay Diyos na nga damhanan, kanunay anak sa bisan asang dapita, kay kanat mo magauban ka, Diyos na kasaligan. Yes, Lord, come in church. Hallelujah, Lord Jesus. Lord, thank you, Jesus. Walay kahadlok o kabalaka, ay ang saan mo, Ginoo, magauban ka karon og sa walay katapusan. Thank you, Jesus. Walay makulang ka na kung anaa ka sa kangit man, O Diyos, kahayag ka. Ang agianan ko, gidanagan mo, halandan ka, Ginoo. Kasaligan o dili ka mabugan,
sa bisan asang dapitan. Kay kanak umatauban ka, Diyos sa kasaligan. Diyos na kasaligan. Diyos na kasaligan. Yes, Lord Jesus. Hallelujah, Lord God. Yes, kasaligan ka, Amahan. Diyos ka nga kasaligan, ebin sa muntag sa tagsa ka kinabuhi, Lord Jesus. Wala kami laing saligan, Amahan. Ikaw lamang, O Diyos. Ikaw lamang, Amahan, nga atua sa langit, Amahan. Ikaw ang Diyos nga halang doon, balaan, ug kasaligan. Diha lamang kami, nimo mo kumpiyansa, Amahan. Kay ikaw ang Diyos nagkupot sa among mga kinabuhi. Yes, Lord. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang mga pagdayeg. Wala diri sa kalibutan nga angayan na mong daygon, kundi ikaw nagyod, Lord Jesus. Ikaw, Amahan, ang ulian sa mga pagdayeg. Ikaw ang ulian sa among mga pagpasalamat, mga pagdayeg kanimo lang. Hallelujah, Lord Jesus. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang pagdayeg. Jesus, yes, hallelujah. Gikan kanimo ang kusog, para kanimo ang dungog. Yes, Lord, come on, church. Alang kanimo ang himaya. Hallelujah. Alang kanimo ang pagdayeg. Glory to God, Jesus. Gikan kanimo ang kusog, para kanimo ang dungog. O Diyos, ikaw ang tinubra ning tanan sa matag adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalangpanan, kay ikaw man ang tinubra ning tanan. Yes, Lord, alang kanimo ang himaya, Amahan. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang mga pagkain, O Diyos. Dito ang pagkain. Ikan kanimo ang kusog. Ikan kanimo ang kusog, para kanimo ang dungog. O Diyos, ikaw ang tinubra ning tanan sa matag adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalangpanan, kay ikaw man ang tinubra ning tanan. O Diyos, ikaw ang tinubra ning tanan sa matag adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalangpanan, kay ikaw man ang tinubra ning tanan. O Diyos, ikaw ang tinubra ning tanan sa matag adlaw, sa among sa mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalangpanan, kay ikaw man ang tinubra ning tanan.
kay ikaw man ang tinogdan ni tanan. Yes, hallelujah. Yes, glory, thank you, Jesus. Yes, Lord. Alang og alang kanimo ang mga pagdayeg, mga pagpasalamat, mga pagpasidungog. Kay ikaw ang Dios naghatag ka ng kusog ibin sa among tibuok pagkatao. Imo kaming ipakamatyan, Amahan. Ang purpose sa among kinabuhi aron mo dahig, musimba, magpasidungog sa imong buhi ngalan, Amahan. Gikan kanimo ang kusog, Amahan. Wala gid kami mahimo, Lord Jesus, kung wala ka nga Dios naghatag ka na mo kusog, naghatag og gininhawa, tibuok na mong pagkatawo, di ka lapalapa hantod sa alimpulo, Lord Jesus. Ikaw ang Dios, wala nagkulang. Ikaw ang Dios naghatag, Amahan, og may panglawas nga walay sakit in the name of Jesus. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo nga kumplito mi Ginoo nga imong gihatag, Amahan, ug imo kami giandaman sa tanan, Lord Jesus, para ikaw among magpatayig, Amahan, sa tibok adlaw ni ini Domingo, Amahan, nga kining adlaw para ra gyud kanimo, Lord Jesus. Gikan Lunes, Amahan, hantod Sabado, ikaw ang Dios. Gitugutan minimo, Lord, sa pagpangita sa adlaw-adlaw na mong panginahanglanon. Apan karon adlaw, walay laing na nag-iya ni ini, Amahan, kundi ikaw. Bisa, Lord, niya kami, Lord Jesus, aron sa pagdayeg, nagpasalamat, nagpasidungog sa imong buhi ngalan, tungod sa imong pagkahalangdon, tungod sa imong pagka-Dios. Dios ka nga walay sama, Dios ka, Amahan, nga walay makatandi ni bisan kinsa. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, sa imong pagkabuutan, sa imong pagpangga, sa imong pag-atiman kanamong tanan. Lord, angayan ka, Amahan, you deserve, Ginoo, nga modawat sa among mga pagdayeg, nga hatagan sa among mga pagdayeg, kay ikaw ang Dios gamhanan sa tanang gamhanan. Yes, hallelujah. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan, duwag himaya, pagpasidungog kanimo lang, sa pangalan ng Jesus, ang tanang anak sa Dios magaingong. Amen. Sa atutas pagpanglingkod. Amen. Nablis ba ang tanan sa mga awit makalangit? Nalipay kay dako ang atong buhi nga Dios, no, kay ato siyang gidayigan o giawitan sa atong tibuok kinabuhi. O karon ato di ang isunod ang testimony o kadaugan sa iyang kinabuhi, kay naamang gyud mga pagsulay sa atong kinabuhi. Nya ako ding si Day Pamila di ay atong okay ra. Okay, naamang gyud mga pagsulay sa atong kinabuhi niya. Ato ra ay ikuan gyud sa Ginoo. Ato na ay hatagag palakpak ang atong Ginoo sa iyang kinabuhi. Maing adlaw rin sa tanan, no, maing adlaw sa atong buhi nga Dios. Ako ang kadaugan man kinaunahan, pero kasakit man ang away. Pag-ato na ako sa buhol, about ni sa akong nanay. Excited kay ko, kay lagi makakita mi niya, nga tulumi ka man nagsuon, nagdungan mi uli. Nanawag ko niya, hapit namin naabot. Excited kay siya, malipayon siya. Unya,
pagkaabot na mo, gisugat mi niya. Grabe niyang ihilak sa kalipay. Kay kami nakitaan mi niya tulo ka magsuon nga. Siya may nagpadako na mo. Walo pa ko kabulan. Akong ate, 2 ka tuig. Akong kuya, 3 ka tuig. Sa gamay pa mi siya, Jud, tanan. Kito halog mi kayo. Grabe niyang lipaya nga naami, nakakita siya na mo. Kaya sakita sa kunugahan nga. Makakita ba nga, hinay na siya. Kinalasan niya niingon ako nga, day. Kanang og mamatay ko ha. Kanang tambong baya mo sa akong lubong. Niyan ako nga, nay, dili pa, uy. Di pa man ka mamatay, di pa man sad mi andam. Di pa ko andam, nay, kay baw ka ana. Nagijokan pa to na ko, wala na mangayo na mo, o maging anak ka, wala na mga namog tabako. O niya, pagkaugmaan na, nananghid ko, kay balik na mabog ko. So, mao to, nibalik ko dito sa Dirina, sa Cebu. Pagkagabi ana, nanangit pa ko ato niyag tarong na, mauli na ko na ya, kay naman po ko'y trabaho dito niya na agbata na naapapod sila ditong Albert niya, na amidaghang kuan, siya nga, sige day, pero kuha na ko dress kalibutan day ha, tambong baya, ini kalubong na ako dito, kung murag nasakitan ba nga, murag makaulion ko di, matunin ko ayaw na oy, kay di ba yung lalim, di jud lalim nga, mawanan kang ginikanan niya, ikaw na, siya na lang po, ang amo na habilin sa tanan. Mato ni anak siya nga, ayo dito dahil, nangay pa siya na kwarta ato, kay palit niyang tabako ba. Pagsunod ato, pagkagabi gitawag sa GC na mo, nga si nanay ko no gitabang. Yung kung anong gitabang man na nga, okay pa man to siya pagbiya na ako. Murag wa siya kasabot, kay pista man dito sa amo, apod ato nga time lagi, magsuulog man na sila. Gipaabot ra yang mga anak dito, ahong kinamungguangan nga laki, kay niuli ra pud siya ba, balik dito pag-abot niya, wa nas nanay, di na siya kaginawan, bugto na yang kuan, last breath niya nga, kanang ana na yang ginawa, mag-ana na siya ba niya, pag ako sige na kugilang, di ko kadawan yun, kaya sakita yun, kinalasan niya, ni ana na siya, kasi panawag sa kupangan. Last day ang tawag na ako. Pinalasan, wa na. Pagtabalik tawag, wa na. Namatay na siya. Pagkaugmaan na. Sutoy ko. Di ko kadawat yun. Na siya. Nagyaya na siya. Mabay pagpanguli sa iyang uban nga anak. Nga wa na. Patay na. Yang lang ama. Inahan. Pero nagpasalamat ko sa Ginoo kay na 80 city iyang edad ho, may nga na maabot pa ganita na nga idara 80 city. Grabe ka kuan, bless ka ayo, wa po siya ingon nga gipaluya siya, wa siya ingon nga gipabati man iyang mga anak niya. Iya jud tong ingon niya nako nga di ko magpakuan sa akong mga anak, mga apo, o gusto na niya makuan. Iya na gyud to. Iya mao na gyud to iya ang last na kuan na mo. Gisayawan pa to nako siya. Gisayawan pa to nako. Ingon na siya, waak liwat ko niya. Ko siyempre, apo ko nimo. Wala mo ingon nga proud ko nimo. Wala na mo ingon proud ko nimo. Wala mo ingon na mo nga. Proud ko ninyong Albert day kay nanguan mo. Kamuray yung duha ng una-una na ako. Wala na mo kuha na ako tanan. Wala. Marag, nahinay na ko paningkamot nga. Mabalik mi sa una pero wala lagi siya. Karon ikawalo ron niya. Nga pagsungan pagkamatay niya. Uli ko dayon kay siya nasakit po. Nya karon si Atina. Pero talay ko kay kus Ginoo kay nahinay-hinay na ko kuan sa ako ang kinabuhi nga kitang tanan lumalabay raman ta diri, hinuwaman naman ang ato ang mga kuan, hinuwaman naman ang ato ang kinabuhi. So salamat ko nga kaubanan niya ang Ginoo karon. Grabe ang kasakit na mo.
Basta si Ate Malo nga nagsunod ani si Tris Gikas adto na diuli na siya. Grabe dangoy-ngoy niya. Kay nagmatuto to niya sa una. Kato lang, daghan kay salamat. Amen. Dalay kon kayo ang atong igsuon no nga palabang ra gyud siya niya. Malumalabay ra magyud ang atong kinabuhi, magligon ra gyud ta sa Ginoo. Niya ako day sunod ang special number sa Ilaka Marvin Dinoyo family. Hello. Balik man ganina pastor. Ato lang kuan. Tura Japon mo. Practicean kung alang ka mo ang maya. Kanta man. Alam kanimo ang himaya,
Ug karon atong andamon day ang tagsa-tagsa ka Biblia kay atong paminawon ang mensahe sa atong buhi nga Dios. Unya unsay may mga gipanghuna-huna diha ato din nang ikay di ay nya ipokus na to tong tagsa-tagsa ka kinabuhi sa pagpaminaw sa atong pulong sa Ginoo. Ug ako kining ihatag ni Pastor Gideon adlang sa iyang mensahe. Nalaygon ang Dios nga nagdasig kanato og magpanalangin sa matag usa. Og nindot kay ang mga mensahe sa awit nga nagsugilon mahitungod sa Dios og tali sa tao nga matud pa alang kanimo ang himaya. Unya dito sa chorus dunay mensahe nga gusto sa Ginoo nga atong mahinumduman nga matud pa nga ikaw ang tinubdan ning tanan. O Dios, ikaw ang tinubdan ning tanan. Sa tanang gikinahanglan sa tao, ang Dios ra gyud mo'y makasuplay sa tanan. Kung atong balik-balikan mga igsoon ato sang hisgutan, ang sinugdanan gyud sa kinabuhi sa tao. Gibuhat sa Dios ang tao nga wala niya pasagdahi. Gibuhat niya si Adan o niya giprovide niya si Adan og babae nga mao si Eva. Unya sila nga nahimong magtiayon atubangan diha sa presensya sa Dios, wala sila pasagdahi sa Ginoo. Giprovide sa Dios ang tanan. Tanan gyud, maayong panglawas, kalipay, speaking about pagkaon, wala sila pasagdahi sa Ginoo. Pero sa diha nga ang tao nahikalimot sa Dios, wala na sila musunod sa pamaagi sa Dios, ni mutuman sa mando sa Dios, misulod ang kalisod. Sa diha nga nakasala sila batok sa Dios, gidugangan o gitagaan sila og kalisod. Ang babae, imbes sayon ra gyud unta sila nga mga anak, ingon ang Dios, babae, kay wala mo man tumana ang akong mga sugo, mga naka, unya grabing pagkalisura. Giingnan pod sa Dios ang lalaki, kay wala man nimo tumana akong mga sugo, isa mo makakaon, kinahanglan kang mo patulo og singot. So sa may gusto sa Ginoo nga atong mahinumduman sa tanang panahon sa atong pagpuyo sa kalibutan, gusto sa Ginoo nga dili ta musupak niya. Gusto sa Ginoo nga dili gyud ta magbuhat og sala sa gustos Ginoo. Kay sa panahon nga magbuhat ta og mga buhat nga makapahimaya sa Dios, dili gyud ta pasagdan sa Ginoo. Unya kun unsa may mga kalisod iyatang tabangan, mo nang dunay mga awit nga walay kahadlok og kabalaka, kay ang saad mo magauban ka. Karon og sa walay katapusan, ang Dios na gani mag-uban sa kinabuhi sa tao, timan ini. Doon na kay kalipay, doon na kay kalinaw, og gatagbo ang Dios sa tanan nga gikinahanglan. Labas sa tanan, padayon taniyang lipayon. Padayon taniyang tagaan og kalinaw. O maunay usa sa angay natong hinumduman nga sa atong paggamit sa atong nahuna, sa atong kasing-kasing, sa tanan nga niya sa ato ang tibuok pagkatao, kalag, espiritu ug lawas, tanan nga niya niini, gamito nato ni sa paghimaya sa Dios. Munindintod kayo ang awit kaganina, imo ang himaya. Imo ang mga pagdaing. Kay ikaw ang tag-iya sa kusog. Nya atong hinumduman, kining ato ang naangkon karon, abilidad, talento, hiyas ug uban pa, kusog ug mayong panglawas, temporaryo ra ni. Palihog kog bangil bes. Temporaryo ra ning tanan. Buti pasabot, muhupas ra gyud ni. Mura ba og battery sa cellphone ba? Nga kung sige agamit, mulubat gyud siya. Unsa may buhaton? I-charge. Unya, unsa may buhaton aron ta sa panahon nga makapuyan ta, laayan ta, moabot ang panahon nga mubati tag murag wa nagikusog. Ang giingon ni Hesus sa diha nga nanginahanglan tag kusog, sa diha nga nanginahanglan tag kadasig, dangop ta niya. Amen? Inay mong tapat, dangop niya. Ayaw dangop sa bisan kinsa, dangop ni Jesus. Sa ato karong hisgutan mga kaigsonan,
ang atong hisgutan karon mahitungod kini sa buhat. Buhat. Ang importante gyud nato ingon kitang nagtuo mga kaigsunan, buhat. Inay mong tapad, buhat, mga buhat. Kay ang pinganan kay ning mga buhat sumala gyud sa gipakita sa Dios diha sa Biblia, sa sinugdanan ang tao walay kamatayon. Apan tungod kay wala siya magbantay sa iyang mga buhat, wala siya makamatikod ni magamping sa iyang mga buhat nga nakasupak di ay na siya sa Dios, misulod ang kamatayon. Tungod sa sala. Mao na nga ang tanang mga tao midawat na lang bisag lisod kaing dawaton. Tinuod na mga kaigsunan, lisod kaing dawaton kon ang usa sa mobiya nato, usa sa muuna nato, mahal nato. Gani kung mahal kaayo nimo ang tao, mga kaigsunan unya, doon na rabapoy mga pagbati gyud sa tao nga mas labaw ang iyang pagbati sa iyang isigkatawo kaysa pagbati sa iyang kaugalingon. Pero sayop na siya. Kaya mahitabuan na muingon man ta sa atong una, may pay ako ang mawala nung kang ikaw. Ora ginana ba? Pero di na siya mao. Kay ngano man, ang giingon sa Dios mga kaigsunan, higugmao na to ang atong isigkatawo sama sa paghigugma sa atong kaugalingon. Ang basihanan sa atong paghigugma sa atong isigkatawo, kung mubati tagugma sa atong isigkatawo, dapat ang basihanan o ang atong sukdanan o atong ihimplo ang atong kaugalingon. Amen. So mana nga ang kamatayon o ang katapusan sa tao resulta na sa binuhatan sa tao. Apan dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga nagbuhat sa tao nga bisan ang tao nga may kamatayon gisaaran ang tao sa Dios sa ikaduhang kinabuhi. Inay mo tapad na aday kay ikaduhang kinabuhi. Amen. Mamatay man ni atong lawas, ingon si Apostol Pablo, matun-as maning payag nga atong gipuy-an kining atong lawas, pero ilisan tag lawas nga langit nun. Ikaduhang kinabuhi, apan kinsa man ang makadawat sa ikaduhang kinabuhi, katong nagtuo nga may buhat. Munang importante gid kayo ang buhat. Inay mong tapad, buhat. Mga buhat. So diha sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, gidala ko sa Ginoo diha sa pagpamalandong mahitungod sa libro ni Pablo diha sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 10. Gihangyon nako ang tanan sa pagpanindog unya atong basahon ang Galacia kapitulo 6 7 hangtod sa 10. Nagingon, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao mauusab ang iyang anihon. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawas no niyang mga tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Busa, dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kon magmadinasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Busa samtang may higayon kita, kay gayunan kita buhaton ta ang maayo ngadtos tanang mga tao labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. Ato ang iduka tong mga ulo mag-ampot ha. Amahan namong a Dios sa magkagagahom, niya kami o Dios among giandang among kasing-kasing ang among nahuna sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Amahan among gipangayo niining taknaa nga kun unsa may nakapagahi, kung unsa man oy nakapaulang sa matag kasing-kasing, amahan imo kining tangtangon, imo kaning kuhaon o kuhao Dios ang unsa may mga babag aron ang imong mga pulong nga amo karong madunggan makasud ug mangitag dapit sa matag usa namo ka kasing-kasing. Ang imong pulong gamahanan, ang imong mga mensahe makapausab gyud sa kinabuhi sa tao ni adtong tawo nga imuhang gipasahilo amahan. Busamahan kami naglaom nga ang tanang kasing-kasing sa imong katawhan madiunawaton, matinuohon og
andam sa pagbuhat sa imong mga pulong. Mga mensahe nga amo akarong gikinahanglan nga madunggan pasabta kami. Ug salamat o Dios nga maghatag ka kadaog ag kalampusan sa among pagpaminaw kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. So dunay duha ka sangputanan sa binuhatan sa tao. Dunay duha ka sangputanan. Unsa man ang samputanan? Unsa man ang samputanan? Kanang padulngan. Sangputanan, padulngan sa kinabuhi sa tao. Diha sa bersikulo 8, kung magtanom siya diha sa uma, sa lawasno niyang mga tinguha, gikan niini, maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma, sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Ang uma, kung imong tan-awon sa mga mensahe ni Apostol Pablo sa uban pang mga libro diha sa Biblia, naghisgot siya nga ang uma katawhan sa Dios. Ingon siya nga kamo ang uma sa Dios. But ipasabot ang uma nga gihisgutan dinhi ang atong isig ka magtotoo. O giingon pa gyud dinhi sa unahan nga diha sa bersikulo 10, busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao, labi na gayod sa atong isig ka magtotoo. So diha gyud sa pulong uma ang gipasabot ni Apostol Pablo, mga katawhan. Mga tao og labi na gyud sa atong isig ka magtotoo. Kung unsay atong buhaton ngadto sa tanang tao, ato di ay nang anihon. Ato di ay nang dawaton ang resulta ni ana. Kung magtanom ta og gitawag lawasnon, unsay giingon lawasnon nga mga tinguha, kanamo ingon tang lawas tong mga tinguha, naghisgot na sa mga kinaiyang kalibutanon, mga pangandoy nga kalibutanon. Kung sa atong pagpuyos kalibutan, magbuhat ta og mga butang nga wala makapahimaya sa Dios, mga kanabitang lawasnon nga mga tinguha, kalibutanon nga mga buhat, mga kaigsunan ngadto sa atong isig ka tawo, ang anihon nato kamatayon. Unsay giingon? Kung magtanom siya diha sa uma sa lawasnon niyang mga tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Naunsa man ang kanang lawasnon nga mga tinguha, mga tawhanon nga kinaiya, tawhanon nga mga pangandoy. Kung maghasgot tag tawhanon nga mga pangandoy, tawhanon nga mga kinaiya, kini gihisgutan usab ni Apostol Pablo diha sa Galacia. Para ato ning masabtan sa ingon ato ni siyang malikayan unsa ning kaning tawhanon nga kinaiya. Para dili nato ni mabuhat sa atong isig ka tawo. Ang uma nga gisgutan diha mao ang katawhan sa Dios. Amen. Dili nang uma nga yuta nga atong pugsan. Ang uma nga gisgutan katawhan sa Dios. Kay dito sa bersikulo 10, tanang tao og ang atong isig ka magtotoo. Unya ingon gyud ang Biblia, si Apostol Pablo, kamo ang uma. Asa gani na mabasa? Kamo ang uma. Ako sa nga pangitaon, kung asa to nako mabasa. Nga naghisgot siya nga kamo ang uma. Bersikulo unang Korinto kapitulo 3. Unang Korinto kapitulo 3. Sige. Kaysa Dios kami isig ka magbubuhat og kamo ang uma sa Dios. Kamo mauusab ang balay sa Dios. Ikaw ug ako templo sa Espiritu Santo, at the same time gitawag usab kitang uma. Amen ba? Ina imong tapad, uma usab ka
mahitungod sa ubang mensahe sa Biblia. Ang pagpugas, naghisgot na siya kanang imong gibuhat. Kung unsay atong gibuhat sa atong isigatao, ato gyud ang anihon. Amen ba? Munang niingon ang Dios, buhata ngadto sa uban, ang buot nimo nga buhaton nila diha nimo. Hello. Kung gusto ka nga makadawat ka og tabang gikan sa uban, dapat ikaw ang muuna og tabang. Amen ba? Kay gusto ka nga kanunay kang tabangan, kay nindot magyud kaayo ng kanunay sad kang tabangan. Pero di ka makasinati og tabang samtang dili ka muuna og tabang. Kay kung unsa imong gipugas, mao man gyud nay imuhang dawaton. Kabantay ka sa prinsipyo sa Biblia, the more kang muhatag, the more kang hatagan. Tama ba? Napabata? Pero the more kang di manghatag, the more kang di tagaan. Dili ka tagaag kalipay, dili ka tagaag kalinaw. Ang tao nga way kalinaw, kalipay, mga kaigsunan, maunay makaluluoy nga tao sa tibuok kalibutan. Bisag unsa pa kadaghang kwarta, daghang mga tao nga daghang kay kwarta, way kalipay. Perting luuya gyud ang tao nga way kalipay. Nya unsay mga rason o hinungdan, kasagaran, mga kaigsunan nagukod og nag-apas sa mga butang sa kalibutan. Pinadsitay, tinihikay, unya pagkahuman, patay. Ang nakapahimulos sa iyahang mga hinaguan, ang gasunod. At tinihikay na sad, patay gyapon. Diba no? Unya ang nakalisod pa gyud, gadaghang mga tao nga human siya mamatay tapos na ang tanan. Naaparbi ay duha ka kinabuhi. Kining duha ka kinabuhi, mga kaigsunan, or ikaduhang kinabuhi, giandam ni sa Dios sa tanang mga tao, dautan og dili dautan. Pero ang tao nga dautan, mamatay siya, tagaan siya kinabuhi nga wa nay kinintuban, wa nay katapusan, pero didtos kalaglagan. Tama. Pertik nita. Maunang pinaka-importante sa ato ang pagpuyos kalibutan, buhat nato maoy atong bantayan kung kini makit-an ba sa balaang kasulatan. So, ato ang nasabtan, no? Ang umang agisgutan, ang katawhan. Kung unsay atong buhaton sa atong isigataw, atong anihon, ato nang dawaton. Di gyud ta makabalibad ana. Kay unsay giingon diha sa city? Tanawa ang city. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao mausab ang iyang anihon. Kung unsay imong buhaton ngadto sa imong isigataw, buhatan ka usab. Onya, kung nagbuhat ka og mga tawhanong kinaiya, ngadto sa imong isigataw kanang umang agisgutan katawhana. Kung magbuhat kag tawhanong kinaiya, lawas nun nga tinguha maunang tawhanong kinaiya, mga kaigsunan, ang anihon gyud ana kamatayon. Tagaan tuod kag kinabuhi, mga kaigsunan, ikaduhang kinabuhi, pero dadon kas ikaduhang kamatayon, mao ang imperno. Para malikayan nato na atong ilailahon kining kanang tawhanong kinaiya. Dapat dili nato ni mabuhat sa atong isig katao, labi na gyud sa atong isig ka magtuto kining tawhanong kinaiya. Galacia, unsaon na to pag-ila kining tawhanong kinaiya? Galacia kapitulo 5:19. Gasunod ra na. Kay ato gibasa kapitulo 6. Galacia kapitulo 5:19. Sayon kayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Una, sa lawayong pakigilawas. Dapat nakalingkawas na taana. Amen ba? Amen? Dapat nakalingkawas na taana, hugaw og hilas nga mga buhat, kanang mga pagyaga-yaga. Dili nato tugutan nga ang ato ang kinabuhi gamiton sa pagyaga-yaga sa atong isigataw. Kay mao kanay mga buhat nga maka kanang paingon sa gitawag kamatayon. Unya unsay giingon pagyod?
mga pagsimbag Dios-Dios, pagpamarang ka ng pagpangdaot. Kitang mga Kristohanon, kung dautan ka, kanang dauton ta, di ta mo balos og daot. Amen? Unsay atong buhaton? Ingon si Jesus, iampo ang imong mga kaaway ug panalangin sila. Buti pasabot, dili gyud nato tugutan nga makahimo tag dili mayo sa tanang tao nga nagpuyos kalibutan. Unsay giingon dinhi mga kaigsunan, makita usab kini sa pagdinumtanay. Munang kitang mga Kristohanon, wala na nato ang pagdinumtanay. Katong mga tao nga nagbuhat og dili maayo, aron dili mapukaw ang imuhang tawhanong kinaiya, ayaw paduol. Kay kung mapaduol ka, mo man mura bag maduslitan. Murag mapukaw ang imong pagkatawhanon. Mo nang ingon ang Biblia, likay, palayo sa mga taong dautan. Amen? Paduol sa mga taong nagkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Og unsay giingon? Kanang mga tawhanong kinaiya, pagbingkil-bingkil mo nang wala na nang pagbingkil-bingkil. Diha sa tuang pagkakristohanon, likayan nato ng bingkil-bingkil. Yes, na amay masuko, dili man gyud mahitabo nga sa pagpuyo nato sa kalibutan, wala kay kinaiyang kasuko. Pero gitabagan ta sa Dios nga kung masuko pananglitan ta sa atong isig katao, labi na gyud sa atong isig ka magtotoo, ug labi na gyud diha sa atong Pinoy-anan, dapat magpinasaylohay. Amen ba? Aron ang kasuko dili na maugmaan. Kay kung maugmaan ka ng kasuko, ikaw may malkansi. Kay nga naman, hinumdumi kung unsay atong gibuhat, unsay atong gipugas sa atong isigataw. Kung unsay atong gibuhat sa atong isigataw, buhatan usab ta sa ingon. Unya muanig kamatayon. Pagbingkil-bingkil, kasina, kapungot, kahakog, pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog. Likayan na naton. Likayan na na. Be smiling ko no imong tapad. Likay na na ha. Okay, muani day nagkamatayon. No? Unsay giingon? Pagkapalahubog. Pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog. Mao bitaw nang kung ang Kristohanon, ang mga pastor moali ni ini, unya ang mga dunay mga taong dili madinawaton, di gyud na kalikayan nga dunay mga pastor nga kana bitang dunay mga tao nga malain sila sa pastor. Kay dili man po na pwedeng ilikay sa pastor kanang mensahe. Kay dili man gud kakaton ang tao kung dili mawalihan. Dili man gud makakaton ni makaamgo ang tao kung dili siya makadungog. Alang nako, iwalig yun nako ni. Dili sa tinguha nga naay malain nako. Kung dili sa akong tinguha, makaamgo ang tanan. Unya akong prayer mao ni, makaamgo unta ang tao samtang may kusog pa. Samtang may panahon pa. Ako ang tinguha nga dili kanang ang problema manggod sa tao, isa makaamgo ang tao kung wa nay panahon. Di na siya makaalagad. Unya unsa may iyahang maani kung wala say mabuhat. Kay atong hinumduman, ang atong Ginoong Hesus mobalik siya magdalagdaghan kay ganti ug kanang ganti nga iyang giandam tukma og sibok gyunas gibuhat sa tao. Kung ang tao nagbuhat og dili maayo, nagbuhat siya og lawas lawas nung tinguha, tawhanon nga kinaiya, ngadto siyang isigataw, mo na iyahang gihimo, na kanunay ang pagkabingkil-bingkilon, di ba mao man ni ang tawhanong kinaiya? Pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, naay mga kasina, naay mga kapungot, unsa man ang kapungot? Unsa man ang laing term sa kapungot? Kalagot. Kung malagot day ka sa imuhang isig ka magtotoo or sa imuhang isig ka tao, ikaw ra day alkansi. Ikaw ra gyud alkansi. Kay ngano?
Kung naanggog kay kalagot sa imong isigataw, mawa ang kalinaw, mawa ang kalipay, mupuli ang kaguol. Nganong mupuli ang kaguol? Magguol man ka, ngawa ka kabalos. Di ba, no? Klarohon ra gyud nato. Unya, tay kaguol kasilag kasuko, ikaw ra gyud mo kansi. Ngano man, muinding man kag kamatayon. Nya katong ilang imong gikagulan, gangisingi sira. Kay wa po da ito wa da ito masakitan. Inay mong tapad, ayaw kaguol eh. Unsa giingon diha sa Panultihon kapitulo 17, alang sa mga Biblia, alang sa mga kaigsunan nato nga dunay Biblia nga Old Anyo, kay ang New Testament wala man ay panultihon. Mateo to Revelation man na. Ang panultihon dito na sa Old Testament. Diha sa panultihon 17:22 nagingon, ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Ang inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. So kanang pagsubo, kanang kaguol, dili gyud makaayo sa tao. Amen? So muna nga, dili nato tugutan nga maunay atong mabuhat sa atong isikataw. Kay maunay mga tinguha nga lawas nung tinguha, mga kalibutanong tinguha, mga tawhanon nga kinaiya, maunay angay natong likayan. So daghan kayong angay likayan, no? Hugaw og hilas nga mga buhat, mga pagsimbag Dios dapat Dios gyud atong simbahon. Pagpamarang unya pagdinumtanay, dili nato tugutan nga naapatay kinaiyang madinumtanon. Unsa man ang madinumtanon, ato sa nang klarohon. Kana bang di kakalimot sa mga nagbuhat og di maayo? Kanang di kakalimot nga gipasakitan ka. Unya nalimtan nimo katong gibuhatan kag maayo. Mas murag dako kaayo alang nimo kanang gipasakitan ka. Munang munay pagdumot. Pero kung wala na ka anang pagdumot, bisan kung gibuhatan kag dili maayo, ang imong mahinumduman katong mga maayo nga nabuhat niya para nimo. Tama ba? Unya kung ang mga maayo ang imong nahinumduman, katong gitabangan ka, katong giyahan ka, malipayon ka. Makaingon man ka nga, nindot yun kaayo. Akong gibati ron kay, bisag dugay na kaayo to, naagyapon sa akong kasing-kasing, nga gitabangan ko. Pero, moingon gani ka nga, bisag dugay na kaayo to, di ko malimot. Grabe to sa kita. Ay, ikaw may maguol. Karel kansi. Na? Mana nga, ingon diha sa size, tanawa sa size. Kapitulo 6. Balikan nato tong ato ang gisgutan atong gibasa kaganina. Kung magtanom 8 bersikulo 8, kapitulo 6 sa Galacia. Kapitulo 6 bersikulo 8. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawas ng mga tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. So unsa man ning espiritu? Kung magtanom kuno o magtanom kuno diha sa uma, kung magbuhat kuno ta diha sa atong isigataw espiritu. Ato kuno nang klarohon para atong masabdan ba? Kay kung dili ta kasabot, di man ta kabuhat ani. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu. Sa espiritu. Kung diha sa uma sa atong isigataw, sa atong isigkamagtotoo, kung magtanom ta diha sa atong isigataw og sa espiritu. Sam nang espiritu. Kanang ang buti pasabot ana, kanang magbuhat ta sa bunga sa espiritu. Kay ang espiritu duna say bunga. Mo katong iyang bunga mo toy atong gamiton nga atong ibuhat ngadto sa atong isigataw. Tama ba? Murag mat no. Naglisod mo sabot. Murag lalom-lalom naman gud ni. Sige. Kung gusto ta nga ang atong kinabuhi muinding bitaw og kinabuhing walay katapusan,
Ang ganti sa Dios atong maangkon kana bitawng kinabuhing walay katapusan, dili ng silot, kalaglagan, aron kinabuhing walay katapusan, puno sa kalipay, puno sa kalinaw ang ato ang maangkong ganti mga kaigsunan. Dapat ang atong buhaton sa atong isikatao, labi na gyud sa atong isig ka magtotoo, ang bunga sa balang espiritu. Maotoy atong gamiton kanang bunga sa balang espiritu. Unsa man ang bunga sa balang espiritu? Galacia 5. Balik di gyapon ta. Galacia 5 mga kaigsunan. Galacia 5. Unya 22. Mao ni atong gamiton mga kaigsunan nga atong paningkamutan nga atong mabuhat sa atong isig ka tao. Kay ang umanga gisgutan diha ang tao. Amen ba? Kung unsay atong gibuhat sa atong isig ka tao, muani man gyud ta. Unya dili nato tugutan nga ang tawhanon nga tinguha moy ato ang mabuhat sa atong isig ka tao. Kumbaga mao atong ipugas sa uma. Dapat ang atong ipugas kanang mahitungod sa espiritu. Ang bunga sa balang espiritu. Brother Moses, nakakuha gyud kayo. Ayop nakakuha mo? So, unsa maning bunga sa balang espiritu nga mo'y atong mo'y atong gamiton sa pagbuhat or mo'y atong kanabitang gamiton sa pagtanom sa uma, or kumbaga mao ni atong gamiton nga gamiton sa atong pagbuhat sa atong isigataw. Kung gusto ka nga muani kag walay katapusang kinabuhi, una, apan ang espiritu naghatag og gugma. So ang angay natong buhaton di ay ngadto sa atong isigataw, gugma. Dili tong panagdingkil, dili tong kahakog, dili tong kasina, dili tong pagdinumtanay. Bawal na to. Inay mong tapad, wala na dapat sa ato ang kasing-kasing. Kanang tawhanong kinaiya. Dapat ang atong gamiton, gugma. Inay mong tapad, gugma. Oh. Dapat maunay atong itanom, maunay atong ibuhat. Maunay atong ibuhat sa atong isigataw niya, magsugod na sa atong pamilya. Amen ba? Amen. Buhaton gyud nato na sa atong pamilya. Maubitaw nang kung ang pamilya, ang bana o ang asawa, maunay kasagarang gamiton sa pamilya, sa usag-usa, malinawon gyud ang pamilya kung ang gugma maoy gamiton. Ang gugma, bunga sa Espiritu Santo. Kay giingon man si Apostol Pablo nga, kung magtanom siya diha sa uma o diha sa uma espiritu, muani niya ang walay katapusang kinabuhi. Pero kung magtanom siya mga tawhanong tinguha diha sa uma, muani siya kamatayon. So kitang mga Kristohan gitudloan ta, unsay angay natong gamiton sa pagbuhat sa tuwing sigataw. Nakuha ninyo? Nakuha? Or wala pa? Kuha na. So, diha sa pamilya, diha sa atong pagpuyo, labi na gyud sa tagsa-tagsa nato ka Pinoy-anan, na amay magtiayon, na ay bana, na ay asawa, ang pinaka-importante gyud nga atong gamiton, ingon nga nagpugas tas espiritu, gugma. Unsa po ng gugma? Unsa may kinaiya sa gugma? Versikulo 4 sa ikaduhang Korinto. Ikaduhang Korinto kapitulo 13. Onya versikulo 4. Dili ikaduha. Unang Korinto 13. Nya kapitulo 4. Unsa ning kinaiya sa gugma? Ang gugma mapailubon. Kanus ama nato masakpan or mabatikdan nga duna tay pailob. Hello. Di ato ning klarohon be. Kanus ama nato nga matugkad or mailhan kanang makamatikod ta sa atong kasing-kasing, na nagyukoy pailob. Kanus ama na. Kana bitang singkahan ka? Onya, kung singkahan ka, pailob lang. Pero kung singkahan ka, musingkasad ka, wag yung kay pailob. Wag yung kay pailob. Ang mahitabuan na, ang imong gigamit, tawhanon nga kinaiya.
tawhanon nga tinguha. Nya kung musingkasad ka, gisingkahan po nimo, ang imong anihon dili kinabuhing dayon, kamatayon. Kabantay ka kanang makasingka ka o niya singkahan sad ka, perti gyud na sakita oy. Ya maguna-una day kag may mamatay. Tinuod biya na. Yang magmatay bitaw. Niya kanang di biya matay nagdayon. Magtinga-tinga, luwas ako, yampu ko. Gusto man day mabuhi. Pero katong kusgan pa, ha, bahala na, patay. Nya og magtinga bitaw, dada ko sa ospital, gusto pa kong mabuhi. Dili na to sulayan ang Dios. No, dili na to sulayan ang Dios. Gamito na to ang gugma. Magtanom ta kanunay diha sa atong isigataw, labi na sa atong isiga magtuto. Labi na gyud diha sa atong pamilya sa espiritu. Aron mo ani tag kinabuhing walay katapusan. Amen. So gugma atong gamiton. Unsa ginang gugma? Mapailubon unya maluluyon. Kanos aman nimo mabati nga duna kay kaluoy? Kanang singkahan ka unya mo ingon luoy nga ako indawan no eh. Wa gyud ni kabalo sige sing ka sir po ilkansi. Tinuod biya na. Alkansi man gyud nang kusog maningka. Linglingi ako no imong tapal, busog mo na maningka. Alkansi ka oy. Tinuod biya na kanang dali kang masuko. Oh, alkansi gyud ningon si day pamilya ngano ka no. Tinuod biya na. Kansi oy. Tan-awan ng taong relax kayo. Malinawon kayo. Layo kayo sa mga sakit. Muna ako ang gitinguha nga ma-practice na to. Amen? Pertig yung pagkalisura mga kaigsunan kung kita ra magoy gadala-dala sa itong nahuna, kita ra gadadala sa itong kasing-kasing. Amen? So mauni atong katunan. Katunan na to ang pagkamapailubon, pagkamaluluyon, unya di ta masina kay kung ang masina ta di ka makatulog. No, na. Ang gugma dili mapahitas-on og bastos. Dili dapat magari-ari. Dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon. Unya madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan. Kung dili sa kamatuoran, ang gugma mupailog, mutuo, mulaom, og mulahutay gayon. Amen? Inay mong tapat, mupailog, mutuog, mulahutay ang tinuod nga gugma. Maunay atong ipugas. Maunay atong gamiton. Nga atong buhaton sa atong isigataw. Labi na gyud sa atong isikamagtotoo. Labi na gyud sa pamilya. Ikaduha nga bungas bulang espiritu. Okay. Galacia, Japon. Kapitulo 5, versikulo 22. Kay human naman ang gugma. 22. O sa giingon, ang espiritu naghatag gugma kalipay. Dapat ang atong tinguhaon nga kung ang bana ingon nga ako bana, ang akong tinguhaon dapat ang kalipay sa asawa. Unsa may makalipay sa asawa kasagaran? Kanang musupak-supak ang bana? Dili oy. Bana? Dili pod ingon nga ang asawa na lang po'y magbuot kay mo iyang kalipay. Ana na siya, naamangoy hangyo ang matag usa. Tama ba? Preha sa gagahapon akong asawa. Ingon siya nga mao ni among buhaton nang naami himuon unya mo ni among lutuon. Nya karon kay akong nauna mo adto ko kang sirapin kay manguha ko og kanang sibuyas. Unya kay paglantaw na ko sa akong asawa, mura man siya maguol kung mulakaw ko. Kung adi ra sa kung mulakaw kay gusto nako nga malipay akong asawa. Ana na siya. Kay lisod kayo nga kitang bana katong uyab pa maoy. murag bitog say tawag ana. Murag itoy sig sunod-sunod uyab pa man. No? Dapat kitang mga bana kantigo ta mo tan-aw sa gitinguha pod nga makapalipay sa asawa. Nya mausad ang asawa. Dili kay moingong asawa bi ko.
ako'y imong higugma. Dapat vice versa, pag higugma ay kamo, pag tinabangay kamo. Muna nga, naay time gyud. Muna giingon ang Biblia mga kaigsonan nga, ay ibin kanis panultihon. Naay, kung ang usa kayo, kanang init bitaw, dapat ang usa bugnaw. Tama? Kay kon ang usa kayo, unya kayo sad ang usa, ang resulta na sunog yun. Munang, kung makamatikod, uy, mura magnasuko ang usa. Mura magnalain ang usa, o tawhano naman yung kinaiya. Para dili mga matay tanan, matabangan to nimo siya, magpabugnaw ka. Kumbaga, Espiritu Santo, ang kinaiya sa Espiritu mo imong gamiton, o sa may imong gamiton, kugma. Pailog, paubos. Amen? Nakuha na to? Kaya atong tinguhaon mga kaigsonan, kinabuhing wala may katapusan. Dapat ang atong maani, kinabuhi yung walay katapusan. So arong walay katapusan atong maani, magpugas ta kanunay sa uma, sa Espiritu. Ang bunga sa Espiritu mo'y atong gamiton. Gugma, unya, pailob. Kalipay. Dapat, dili, ang atong kalipay maoy ato ang isentro. Dapat kalipay sa imong partner, kalipay sa imong pamilya, kalipay sa atong mga anak, kalipay sa atong isigamag totoo. Mao na si Jesus. Si Jesus, kung imong lantawon, dili na mistil pang munaog siya. Kung iharang kalipay mo'y gitanaw. Gusto siyang malipay ka. Gusto siya nga malipay tang tanan. Mo nang minaog siya o gibiyaan niya ang pagkahari. Mo nang niingon dias Filipos, mga kaigsonan, Kapitulo 2, bisan siya Dios, wala siya magpabiling tupong sa Dios. Siya minaog og mipailob, mipaubos. Yang kita pakaha nga mga tinun-an rata sa atong Ginoo, sumusunod ta ni Jesus. But ipasabot, kung nagpaubos si Jesus, kitang mga Kristohanon, atong paningkamutan nga magpaubos ta. Ay na mo tapad paubusan. Sultihan ta mo mga kigsunan, kung ang pamilya puro magpaubos, pagkaninduta. Ano man, naang pagtinahuray. Pero maglumba ganig pahari ay, na, wagi, laming ipuyo ang balaya. Nood na ay. Wagi, laming ipuyo. Magsigi kaglantaw anang mga dapit, asa dagway kumuagi unya. Nya wana huot na kay dughan. Nya nganong tinuyuan man nga naa may pamaagi. Gamito na to ang bunga sa Espiritu Santo. Mo na niingon si Apostol Pablo, labaw sa tanan parian ninyo ang balang Espiritu. Ayaw tumani ang tawhanong tinguha. Amen. Bisan kung nasakitan ka, naguol ka, o sa may buhaton kung nasakitan, naguol ka, nya dili na nimo kaya. Paduol ka sa Ginoo, makigampo ka, Lord. Ni ako bugata oy, sakit kayo. Hilak nas Ginoo. Damor kang muhilak dihas Ginoo, damor kang gakson sa Ginoo. Timan bisag unsaon kag pasakit tungod kay gilipay na kas Ginoo, di na ka masakitan. Ang mga tao nay magproblema kung unsaon ka kanang pagpasakit. Di naman ka masakitan. Bless na kayo ang tao nga bisag saog pasakit sa tao, di na masakitan. Amen ba? Kung sa tawhanon pa, bungol-bungol ra ba? Pero ang tinuod, kung maora nay tawhanon rasad maoy atong gamiton, di gyud pug kakabungol-bungol kung walang Dios oy. Kung wa kay pailog, wala kay balang espiritu, bisag makadungog ra kag bati nga istorya, pangitaon nimo. Sa taon. Sulti. Di ba nakuha ninyo? Nakuha ay salamat sa Ginoo. So sunod, kalinaw. Gugma, kalipay, kalinaw. Nagyutay, dapat ang atong tinguhaon ba, kitang bana, dapat ang kalinaw sa huna-huna sa asawa o pagbati sa asawa, mo'y ato ang tinguhaon. Mga bana, napabata diha? Asawa, may nito. Mausap ang asawa. Kamu mga asawa, kalinaw po sa bana, maoy inyong tinguhaon. Nya dili lang sa pamilya, kundi sa atong isig ka magtotoo. Dili lang sa atong isig ka magtotoo, kundi sa tanang tao. Amen? Mao na atong gamiton tinguhaon. Kalinaw, pailob, kaluoy kayo pagka maminatudon, pagka mapaubsanon,
pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Maunay atong gamiton nga atong ipugas sa uma, which is ang uma mao ang tanang tao. Labi na gyud sa atong isig ka magtotoo. Amen. Kanus aman ta makagamit anang kanus nato gikinahanglan kanang self-control kanang pagkamapugnanon. Kanus aman nato na kinahanglanon. Kanang walay mga pagsulay. Sa diyang na mga pagsulay. Like example, like prehagya po na ng singkahan, maura magunay dali no? Singkahan ka, unya sa payubad, kanang sakit, say mga sakit, kisa may nakahinomdom, kanang nasakitan ka pag-ayo, kanang gilimbungan ka, kanang wala katug-anig insakto. Di ba no? Sakit na siya. Pero kasagaran gyud sa mga tao, labi na gyud sa ato ang sitwasyon, kasagaran ang pinaka lisod nga dali nga kana ang bitaw dali nga masinatian sa tao kanang singkar man, may kasagaran. O kanang butang-butang, pero dili kayo na masinatian sa pamilya, sa magtiayon kanang butang-butang. Kanang usa? Asa? O kanang lutoson. Pero ang asawa mo luto sa bana murag dili kayo no? Kasagaran singkar man. Sa gawas. Oh, kana. Ikaw da si Demar ki seryoso guys Inday. Salamat kayo natin mga batan-o no. So unya human sa kuan natinguhan nako maklasihan ta mo para sa mga batan-on, maklase ko sa mga batan-on human sa paniudto kay para preparation is atong Thanksgiving kay pitindaghanang mo anhi. Unya kung di ta mo klasihan, dili na ko klasihan ang mga batan-on, dili sila kabalo unsay ilahang buhaton, unsaon nila pagdumala o pagatiman ang atong mga kaigsunan kay kita may mo entertain. Dili maayo nga kita mo entertainon. Kita may host, kita may gianhi, kita may gibisita. Dapat kita nga gibisita, kita mo entertain sa mga bisita. Unya, unsaon man nato pag-abi-abi? Kanang manglamano ta unya maglingiw ang ato ang naong naalagi mo kanang karon pa mo unya naapoy lugos pagkatingog lain kayo mao na nga akong tinguha nga human sa paniudto karon akong klasihan ang mga batan-on kay murag na usay tawag ana kanang nilaylo ang atong mga batan-on labi na sa music team sa pagpractice murag wala naman magpractice. Sige kung pulo paniid, wala naman ning kuha sa keyboard. Nya ulat-ulat ko, wala na gyud. Wala na gyud. Mapila na ka Domingo. Nya kanus apa man ta madasig. Kanang dili na ta kahimo. Nga naana po'y mga bana, naanay mga anak. Samot na nga di kahimo. Ana ra man gyud na rotasyon na man gyud ang kinabuhi sa tao. Og magpabiling dalaga. Oh, lain sad. Naamang gyud po'y pila ra man katuig gyud ang batan-on nga magpabiling batan-on. Pila ra man katuig. Mag 12 years old, pagka 20 years old ana, murag mulayo-layo na sila kay mangita na nagtrabaho. 20 paingog 30, murag sugod na sila pundar sa ilang kaminyoon. Si Inday kuan pa manit, 14 pa. 14 or 15. Mag-16 na. So kanang 12 o 12 o 20, mauna na siya sa gitawagan ni teenager, 19. Pero 20, murag dili na siya gani kay batan-on. Mutikang na siya sa pagpangandam alang sa ilahang mga pagbati. Na may mga pagbati na. Nya 20 to 30 anang mga dapita kasagaran nato sitwasyon sa ato ang kahintang sa Pilipinas kuan man magminyo naman pagka 30 wa na nay mga anak 30 kay kung ari na pugkas 40 magminyo mga anak 30 41 pagka 50 na pag iisa pa ka makabatog anak 10 anyos na 60 ba wa na ulahin na. Mao na nga akong gitinguha nga human sa to ang panimbahon katong mga batanon maniudto niya balik ra mo dire kay klasihan ta mo
bisag usa ra ka oras, preparation na sa ato ang Thanksgiving para mahimo tang panalangin. Kay damurtang makatabang, damurtang makaani og tabang. Amen ba? Amen? Kay unsay atong gipugas, mao gyud na atong anihon. Unsay giingon sa bersikulo 7, tan-awa ra gud bersikulo 7. Bersikulo 7, kapitulo 6. Bersikulo 7. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao mauusab ang anihon. Kabantay mo sa konteksto, tanawas bersikulo 1. Unsay pinakadakong letra diha? Basaha ko no. Mao na say konteksto. Mao na say uluhan or tema sa maong mensahe sa tibuok. Sulat gikan sa 1 hangtod sa bersikulo 10. Unsa gani ang kinadak-an? Unsa? Di ba? Kanang nas babaw ba? Babaw sa bersikulo 1, naa diha gaw? Na? Be basaha ko no, unsa nang nas dako, nas babaw, dakong letra. Kanang Galacia kapitulo 6. Kapitulo 6 bersikulo 1, kanang nas babaw ba, kanang itom diha, kanang dako. Di ba? Kinahanglang magtinabangay kamo. Amen? Di man ta katabang mga kaigsunan kung ang ato ang kasing-kasing guba. Di po ta katabang mga kaigsunan kung atong gamiton, tawhanong tinguha. Ang inding ana mga kaigsunan kamatayon. Damurtang makatabang kung ang atong gamiton ang bunga sa balang espiritu. Unsa ganitong bunga sa balang espiritu? Una, gugma, ikaduha, kalipay, ikatulo, kalinaw, ikaapat. Tanawin yung Biblia. Ikaapat, kay siyam na siya. Gugma, kalipay, kalinaw, pa. Sige. Asa na dapit? 6:22. 5:22. Galacia 5:22. Ato na siyang tipigan, ato nang memorization. Gugma. Sige, dungan ta. Gugma. Kalipay. Kalinaw. Pailob. Kaluoy. Kaayo. Pagka mamay natudon. Pagka mapaubsanon. Pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Maunay atong gamiton nga ipugas dihas uma sa atong isikataw, sa atong isika magtotoo labinas atong pamilya kay mo ani gyud tag kinabuhing walay katapusan. Amen ba? Unya mo na ato ang pangayoon sa Ginoo nga Lord, giyahi ko nga mao ni akong buhaton sa akong pamilya, sa akong asawa, sa akong bana, sa akong mga anak, sa akong ginikanan. Kay inding anak kinabuhing walay katapusan. Ato na i-practice. Unya unsa ganito kung singkahan, dili pon mo singka. Pailob, yes. Si Tia Rita, pailob. Unya aron makapailob, mga kaigsonan, paduol sa Ginoo. Ayaw paduol ang mga taong kargahan ka. Nya giunsa man nimo? Ni pailob ra ko. Pagkatalawanan nimo. No, kargahan man ka. Muna nga bulahan kayo ang tao nga makig-uban og mga alagad sa Ginoo. Amen. Inay mo tapat, bulahan ka kay may simba ka. Bulahan ka kay miduol ka sa Ginoo. Ato tas mga pagtindog, magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios sa mga minsay nga ato karong nakatunan nga diin ang pinakaimportante buhat. Kay mahimong kawang gyud ang pagtuo kung wala gyud ang buhat. Niya atong buhaton pagpugas sa espiritu diha sa ato isikatawo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios nga imo kaming gitudloan gigiyahan aron ang among kinabuhi musangko sa kinabuhing walay katapusan, makadawat sa imong gisaad nga mao ang gingarian kinabuhi usab nga wa nay katapusan, wa nay kasakit, wa nay kagulanan. And thank you so much Lord nga imo kaming tabangan karon og sa malabot pang mga adlaw, lumalabot nga semana. Salamat Ginoo nga imo kaming pahinumduman sa angay namong buhaton og ipugas ngadto tanang mga tao og labi na sa among isig ka magtotoo. Diin o Dios imo kaming gidasig nga
magpugas kami sa pagkamatinabangon aron kami o Dios makaani sa pagtabang usab gikan kanimo. I declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen ug amen. Ingnay mong tapad paningkamuti ang pagtabang. Aron mo ani ka sa pagkamatinabangon. Amen. Dalaygon kayo ang pulong sa Ginoo nga gipaabot karon. Dalaygon kayo ang Ginoo jud, mga igsuon ko sa Ginoo. So aritas mga announcement. So ang mo presider sunod kay si Wincy. Nya ang mo halad awit kay ang mga kalalakinan. Nya ang mo testimony kay si Brad Serapin. Maura. Sige, closing prayer. O niya mga batanon, balik mo magpaniod to para magklase ta. Usa ka oras ra. O kaha, pwede ra masigurog na ari mo dire. Pwede ra makapaniod to ana lang. O niya, before di ay ko mo ato sa closing prayer, ako ang ampuan o pandungan ang tanang nag-birthday karong bulana. Tanang nag-birthday karong bulana. Kisa ganitong nag-birthday, ako ang ampuan. Kisa may nag-birthday karong bulana. Wala. Si Papa. O si Russell. Kisa pa, wala na yung mga bata nga nag-birthday karong bulana. Kay pirmirong bulan, pirmirong Domingo sa matag bulan, mo nay ako ang nadawat gikan sa Ginoo nga mensahe nga atong ampuan ang mga nag-birthday sa matag bulan. So katong nag-birthday atong Enero. Kisa may nag-birthday og Enero. Adires Benji. I-appeal na nato para ato ang iampuan. Niya pagka Marso, first Sunday sa Marso, kisa tong nag-birthday sa Marso. Sunod na lang, sa Marso na lang na. Karong ari dong. Ari mo tulo. Ya lingkod lang. Kay si Enero ka dong no? Enero. Ari dong. Sige, ari dong lingkod dong. Ari pa. Adiha ka dong. Ihatag usa ni Dong Binji. Sila mo'y nag-birthday sa bulan sa si Russell og si Kuan Papa sa Pebrero, unya si Dong Benji Enero. Unya ato silang ampuan before ta mo closing prayer. Akong gihangyo manindog ta. Unya ato silang ampuan. Amahan namong a Dios sa makagagahom niya kami o Dios nagpasalamat sa walay hunong nimong pag-amuma pag-atiman sa akong makaigsonan nga bisan pa Ginoo sa daghan nga mga kalisod, mga problema katalagman kaniadto og sa mga panahon nga nanglabay katuigan nga diin imong gipasinati kanila, nabati namo og naseksiyan ang imong pag-atiman, pagproteksyon og nagtagbo og nagre-provide ka kanila. Amahan bisan pa niini nga tuig nga imong gidugang sa ilang kinabuhi, among gipangayo kanimo amahan ang imong walay hunong nga pag-amuma pag-atiman. Diin sa mga mensahe nga ilang nadunggan bisan pa sa mga pulog mensahe nga amo karong nadunggan na sabdan mao ni ilang gamiton sa ilang pag-atiman sa tagsa nila kapinoy-anan ang bunga sa balang espiritu din parion nila ang gugma ngadto na sa self-control pagpugong sa kaugalingon. Bisan pa sa akong asawa amahan ikaw Dios magabless kaniya gikan sa lapalapahang tusilimpulo sa tuig nga imong gidugang kaniya. Among gideklarar, I declare Ginoo nga ang imong langitong proteksyon maoy iyang masinatian ining tuig nga imong gidugang siyang kinabuhi. Dumala siya ingon nga maayong inahan sa iyang mga anak ug maayong asawa ug maayong isuon ngadto sa iyang kaigsuonan diha sa pagtuamahan. Salamat o Dios nga ikaw maga-provide kaniya, ikaw magatagbo sa tanan niyang gikinahanglan, physical, emotional, spiritual, even sa mga material. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kaniya bisan pa sa ako ang ugangan, Papa Binbin Lord, sa ining tuig nga imong gidugang kaniya o Dios, ikaw magapanalangin og sa iyang kasing-kasing Ginoo ikaw magatudlo kaniya. Ikaw o Dios magauban og magapahinumdum kanunay sa mga pulong nga iyang nasabtan na katunan sa iyang pagpaminaw sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga maayo siyang amahan ngadto sa iyang mga anak, maayong
apuhan sa iyang mga apo amahan ug maayo siya nga bana siyang asawa. I declare right now, bisan pa Ginoo ni ining tuig nga imong gidugang sing kinabuhi, gikan sa lapalapahang tod sa Ilimpolo, uban ni siya, proteksyon ni siya. Gikan kanimo o Dios ang tanang butang nga iyang gikinahanglan. Salamat o Dios nga maga-provide ka bisan Ginoo sa iyang gikinahanglan sa iyang physical, bisan pa sa iyang espiritu ng bahin, emotional. I declare Ginoo nga imo siyang tabangan. Bisan pa kay Dong Benji Ginoo sa iyang pagkabatan-on, gikan sa lapalapahang tod sa Ilimpolo Ginoo, amo kang gipasalamatan sa imong pag-atiman kaniya. Among nakita ang imong pag-umuma kaniya Ginoo. Tanang talentog hiyas Ginoo iya kining gamiton ug iya kining developon Lord nga iya kining magamit alang sa imong kahimayaan. Gikan sa lapalapahang tod sa Ilimpolo, gamita siya Ginoo nga instrumento aron ang imong mga pulong, ang imong mga mensahe iya usab nga ipaabot ngadto sa iyang isig kabatan-on. Tabangan mo siya Ginoo sa iyang pag-eskwela, diin maga-provide ka Ginoo sa tanan nga ang gikinahanglan, labaw sa tanan. Tudluig giyahay siya Ginoo nga sa iyang pagkabatan-on iya kang maalagaran. Ako siyang isalig itugyan nga na kanimo nga maay siyang igsuon nga to siyang mga igsuon, maay siyang magulang nga to siyang mga manghod, maayo siya nga manghod nga to siyang mga magulang. And thank you so much Lord nga matinahuron og mahadlukon siya kanimo sa tanang panahon. Ipakita o Dios ang imong tabang kanunay sa akong igsuon Brother Benji Ginoo nga mga lagad siya kanimo. Thank you so much Lord sa tuig nga imong gidugang kanila nga akong mga kaigsuonan Ginoo, nga padayon mo silang providean, padayon mo silang tagbuon Ginoo, unsa may ilang gikinahanglan, ikaw ang Dios makahimo pagtagbo kay ikaw ang tinubdan sa tanan. Bisan pa Ginoo sa among panimbahon karon, amo kang gipasalamatan amahan, di nagtagbo nagatiman ka kanamo, din imo kaming gipanalanginan karon sa imong mga pulong. Giyahi kami og tipigi kanunay ang among kinabuhi Ginoo nga dili gay namo malimtan ang imong mga mensahe nga imuhang gibutang karon sa among kasing-kasing. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman, pag-amuma kanamo. Malipayon kami tungod kay imo kaming gitudluan kung unsaon pagdumala ang among kinabuhi, aron kami makaanig walay katapusan nga kinabuhi amahan. Salamat o Dios nga magapanalangin ka sa tanang mga amahan, sa tanang mga inahan nga niya karon, ang tanan mahimong amahan, mahimong maayong amahan, mahimong maayong inahan, karon hangtod sa kahangturan, even maayong mga ginikanon ug maayong mga anak. Thank you Jesus sa imuhang pagtabang ug pagpanalipod kanamo. Bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga naa karon silang Pinoy-anan nga nakikiusa Ginoo pinaagi sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko live Facebook account Lord, ikaw mag-bless kanila. Salamat Lord nga among tinguhaon ang pagtinabangay, kadihas pagtinabangay ikaw ang Dios among mahalaran. Salamat o Dios sa imong pagkamayo. Among isalig diha kanimo ang among kinabuhi, among itugyan diha kanimo ang tanan ug ang among kinabuhi. Padayon mag-alagad kanimo, padayon nga magpasalamat kanimo, magpasidungog kanimo, ug alang lamang kanimo Dios ang among kinabuhi, alang lamang kanimo ang tanan nga naa niini among gamiton diha sa pag-alagad kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin sa tibok simana nga imong gidugang kanamo, ubani ug proteksyon ni kami, ilayo kami sa mga dautan, pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus ug pinaagi sa gugma sa Dios Amahan, sa pakigambit pakigiusa sa balang espiritu gikan karon amahan, ubani kami. Tagbuak kami sa ngalan ni Jesus, ang tanang Kristiyano magingong amen o amen. Dalaygon ang Dios og happy birthday sa nag-birthday sa Enero o Pebrero. God bless, God bless. Inay mong tapad, ang Dios magpanalangin. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay, diha sa pagtuo.
Salamat sa atong buhi nga Dios sa iyang mga mensahe, dalaygon ang Dios nga mga panalangin. God bless. Kininyo igsoon Pastor Gideon moingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Ugma atong live uban-uban ta. God bless.